kang Kristo og mutuo hugasan ka sa sala mo ug magpasaylo siya kanimo sa dautan nga nabuhat mo. Si Kristo lamang ang mananambal ug ang atong dalang panan kay siya lamang ang gamanan ug ang atong kaluwasan. Tanang katawhan yang tabangan kung ikaw may pagtuulang sa mga pagsulay antusalang aron madawat mong kaluwasan. Si Kristo lamang ang mananambal ug ang atong dalang panan kay siya lamang ang gamanan ug ang atong kaluwasan. Sa iyang grasya maluwas ka, mag-uban siya bisan asa diha kaniya maligon ka ang pulong niya karon dawatana. Si Kristo lamang ang mananambal ug ang atong dalang panan kay siya lamang ang gamanan ug ang atong kaluwasan. Ang kasakitan nadawat mo, lahutay lang sa pagtuo, sangpita lamang ang Ginoo kay mo tubagayot siya kanimo. Si Kristo lamang ang mananambal
panan, kay siya lamang ang gamhanan ug ang ato nga kaluwasan. Malipayon ako uban sa Ginoo, ang tanang sala ko gipasaylo. Pagkaalaot ko kung wala pa si Kristo, iyan ang gitubos ang sala ko. Ang kinabuhi ko karon lahi na sa kagahapon, kay si Kristo ang dalan ko nga malig-on. Igsoon ko dawatan na ang pulong sa atong Ginoo, aron magakuyog kita sa himaya. Si Jesus amahan, ngaway katapusan, gisaad niyang mubalik siya aron sa pagluwas sa mga makasasala. Putlion niya kita pagbalik niya. Ang kinabuhi ko karon lahi na sa kagahapon, kay si Jesus ang dalan ko nga malig-on. Igsoon ko dawatan na ang pulong sa atong Ginoo, aron magakuyog kita sa himaya. Pagkatahong gayod saging harian niya, busala umanta ang saad niya. Nagaingon siya, mula hutay kita sa pagbalik niya. Andam na ta ang kinabuhi ko karon lahi na sa kagahapon, kay si Jesus ang dalan ko nga malig-on. Igsoon ko dawatan na ang pulong sa atong Ginoo, aron magakuyog kita sa himaya.
Ang kinabuhi ko karon lahi na sa kagahapon, kay si Jesus ang dalan ko nga malig-on. Igsoon ko dawatan na ang pulong sa atong Ginoo, aron magakuyog kita sa himaya. Igsuon ko dawatan na ang pulong sa atong Ginoo, aron magauban kita sa himaya. Aron magauban kita sa himaya. Aron magakuyog kita sa himaya. Thank you for listening this video. God bless and more power to each and everyone.